Aduna nay persons of interest nga gisubay karon ang Lapu-Lapu City Police nga posibleng responsable sa pagpusil patay sa 23 anyos nga lalaking trainee sa pagpanahi niadtong Lunes sa hapon sa Barangay Pahak. Matud sa Lapu-Lapu City Police, di kini mahimo sa usa lang ka tawo. Busa sobra sa duha ka mga tawo ang ilang gisubay karon. Samtang gitataw ni Police Captain Edsel Petesio, spokesperson sa Lapu-Lapu City Police, nga gipadapli na nila ang anggulong iligal nga drogas ang hinungdan kay base sa ilang intel monitoring, wala may record sa Lapu-Lapu City ang biktima. Tagatandag Surigao del Sur ang biktima ug tulo ka semana kining nagpaubos sa training sa pagpanahi kay buot kining mga apply og trabaho sa usa sa mga garments factory sa Barangay Basak. Nagpahigayon na usab sila og background check sa biktima dito sa Surigao del Sur, ang Lapu-Lapu City Police. Nasentro na karon ang ilang investigasyon sa anggulong suliran sa love life ang posibleng motibo base sa mga mensahe sa cellphone sa biktima. Posible nga napa na din since kuan man sila murag confident kayo sila sa ilahang gibuhat ba. So suito ni sila diri ma'am, posible nga naara ni diri sa ato ang dakbayan sa Lapu-Lapu ma'am nga nagtago-tago lang. Ang ato lang nga ma'am nga ma-identify gyud nato ang gunman ug ang posible nga nagsugo sa mao nga krimen.